Niya itong nadawat na gift ug mao sa niya itong i-share sa mga bata. Okay, so natay good news. Nakadawat ta og usa ka message gikan sa tong follower sa TikTok. Kunya ingon siya ani na magpada siya og gift. So lipay kay ko kay kasuway biyagi nga ni first time ni nato. So tanawan ninyo. Okay, so nasa karon sa yung Luwilier atong kuhaon na ipadala sa to para maka-order ta o pack lunch para sa mga bata. Ikaduha na ko ning balik kay unang kuha na ko di mo nga mo na kung nabutang pero pag ikaduha na kuha ra nato. Dayon the following day niadto ta sa Jollibee aron mag-order o pack lunch o para sa mga teachers pod na gift gikan sa to ang follower. Okay, so karon atong ihatag ang surprise sa atong mga bata. Misaka na kog una sa wala pa niabot ang delivery. Kunya mura sa gug nagklase kay ganahan ko ma-surprise sila. So nihatag pa ko usual nga mga life lessons nila sa wala pa ni sud ang surprise. Pag human ako nang gisabot ako ang anak nga babae nga mosuda siya nga way pananghin aron moingon ako nga mao na ni ang good news. Karong adlaw ay good news. Ako may bad news. Doon yung kalang matungkal. Good news. Bad news. Bad news bad news guys. Madugay mo uli ron. Pero bawal may good news. Ay, nihatag na ako para ninyo. So, karoon, nihatag na ako kay para ninyo. You deserve this. Mabaloko, dili sa'yo ng test, no? So, kayo mo ba, no? I-distribute sa nila. So among gi-distribute ang one piece chicken sa tanan akong mga estudyante nga present aning adlaw. Itabangan ko sa akong anak nga babae o giapilan po namo og soft drinks para na sila'y pampatulak na royal akong gipalit kay wa ko'y available nga lain. Okay, so makita ninyo kadausan nila na ay pack lunch o na soft drinks o lipay kay mga naong ay no? Lipay kayo kay wagid sila nagdahom nga ing ani day lang madawat karon kay exam maning aning adlaw. So nakamatikod ko na uban nga nikaon na sila ditso ang uban wala po nila kana kay matud pa nila ila ko nung dalon sa ila kay aron makatilaw ilang manghod. So ako na lang pong giingnan nga maayo na i-share sa imong igsuon. Samtang ang uban pod ilan na ding gibirahan ang pagkaon wa kabot sa ila kay purot dayon. Ako ganahan ni kay napoy para sa mga teachers dili lang para sa mga bata. So ang atong follower nga nagpadala og gift para sa mga bata o para sa mga teachers. So lipay kayo mga teachers po no? Nakakaon po sila, napod sila ibahin. Wow, thank you sa sponsor. Thank you so much. Thank you. Daghang salamat. Salamat. Thank you. Thank you. Thank you.